Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagmamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Diha sa Isaias 64 versikulo 6, all of us have become like one who is unclean, and all our righteous acts are like filthy rags. We all shrivel up like a leaf, and like the wind our sins sweep us away. Romans 12:2, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. 1 John 2:2, He is the atoning sacrifice for our sins, and not only for ours, but also for the sins of the whole world. 2 Corinthians 4:3, but even if our gospel is veiled, it is veiled only to those who are perishing. James 1:12, blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love Him. Sa dili pa kita magawadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa kakalag. Tung tanawon, sutaon, kung na pa mga salang nabuhat, niining adlaw. Kay kung na pa, then, ang mando sa Diyos mao nga atong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagkanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo dili pa magtutuo, wala pa si Kristo desi mong kinabuhi, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will aron ikaw makahimos labing manong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Kay Acts 16:31 nagkanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa niini gayuna, magandam tas tunggo kalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa nga higayon. Diyan kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Nagaampo kami nga imo kaming tultulan o pasabton, patinawan sa dugang pangkamatuoran. Pinagis pagtudlo ka na musbala ang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Musa, salamat. Inihigayuna sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga
subscribers atong mga suki na nining atong ministry o kaninyong mga igsoon dihan ni Kristo, our fellow believers. Welcome kaninyong tanan o niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the plan of God. Ako kanang giingnan sa pibila na kaadlaw karon nga the hardest people to teach bahin sa kamatuoran mao ang mga dili magtotoo kinsa mga relihiyoso. Kaya daghan mga di magtotoo nga labihan sa pagkarelihiyoso, hinimbahon, mayang tao, walay kontra, wa manapaw, o makiangayon, o gunsa pa. They are good and upright citizens of the country, apan mga dili magtotoo, mga relihiyoso, so devoted to the religion. Now, kining mga tanghana sa akong giingon kanimo, dili gyud makatuo kang Ginoong Hesukristo og sa iyang buhat sa kaluwasan dito sa cross. Tungod kay kini sila, they are falsely convinced that igo lang kang mutuo kang Kristo niya maluwas ka, dili ka na igo. Mao ka na ilang gituuhan, dili pa igo. They believe they have to work and work and work. Hala, sige trabaho, pagkamayo, tao, tanan nga mga buluhaton nga maayo for their salvation kunuhay. Wa man ta, di man ta supak na mubuhat og mga maayo. Kaya ang labing tinuod, ang pagbuhat og maayo, resulta na sa tinuoray nimong pagdawat sa kaluwasan. Dili kay mao kani paagi sa kaluwasan. Bali. Ako ka namang gihatagan o giyano nga ihemplo. The horse or the cart before the horse. Mao na ilang gituuan. Di man makabitad ba di ay ning kanang karwahe sa kabayo. Ang kabayo mo'y mubitan sa karwahe, gusto? Mao na, ato nagihulag, way ni mo gikaamgid na to ka na nga. Dili mahimong unahon ni mo ang mga mayong buhat. Kaya ka na musunod ra lagi automatic ka na kung tinuuray kang midawat sa kalwasan. Kasabot ka? So mao na nga, ang usa ka dili magtotoo nga makadungog, makabati sa mayong balita sa kalwasan, the truth of salvation, apan iya kini isalikway, dili siya mutuo. Okay? He is likened to a dog that returns to its own vomit. Matod pa kana sa 2 Pedro 2:22. Ug sayod na ta nga ang mga dili magtotoo are the most miserable, the most unhappy, the most confused people in the world. Ang grabe pa, kining maong mga dili magtotoo, these unbelievers, they do not like themselves. Nga naman, tungod kay they have a very low self-esteem. Ubos ang ilang pagtanaw silang kaugalingon. O kini silang mga di magtotoo, wa sila'y katakos sa pagkinabuhi. They have no capacity for life. Ug mao, nga they're just wasting their time. Nagusik-usik lagi sila sa ilang panahon, nagusik-usik sila sa ilang kaakuhan, nagusik-usik sila sa mga kahigayunan sa kinabuhi. They have miserably reached sa ilang point of no return. Apan sa laing bahin, ang mga magtotoo, mao, ang mga manununod sa Dios. They are the heirs of God and the joint heirs ni Ginoong Hesukristo. Ang tanang mga magtotoo are eternal winners. Nakadaog na sila sa unang kadaugan nga gitawag nato og strategic victory. Ngano mang strategic man. Niadtong pagdawat nila kang Ginoong Hesukristo, pagtuo nila nga ilang manluluwas, nakadaog sila. They won that victory. Strategic victory.
Apan na naapay lain nga kadaugan nga kinahanglan makabot usab natong mga magtutuo nga mao ang gitawag og tactical victory. O kining tactical victory, bahin na kini sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Niining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, believers in time, kung kita makakabot gayud sa atong tumong our spiritual goal, which is spiritual maturity. Na, anha, magkadaog kita niya na gitawag tactical victory. So, ang tanang mga magtutuo are eternal winners. Why? Because they have a personal relationship with God of this universe. Diyaw mo na nakarelasyon nga to sa Diyos nining universo forever by or through faith kang Ginoong Hesukristo. Busa, ang kaluwasan is still available to everyone at this point in time. Still available. Kadungog ka. Salvation, as we already knew, grasya kini. Libre kini. Why bayad to anybody who says yes to it? Ang grasya, God. Ang definition Diyos grasya mao kini. Grace is all that God is free to do for each one of us on the basis of what Christ has done at the cross. Kaya bini mo, ang tao desperately needs God. But God does not need us. No nilabing tinuod. What a person only needs, unsa, is to turn positive to the Word of God, and God will do the rest. Siya na'y bahala sa tanan. Ani ay pahinumdum ka natong mga magtutuo, ha? This is a reminder for us. Anything we do, we must know whether it is the will of God. Kay, if it is the will of God, kung ka nakabubuton sa Diyos, give it your full attention. Duputi na. Apan, if it is not, ayaw nagusik-usik sa imong panahon. Forget it. Niya po'y tambag inuntang pasidaan kanato. Well, of course, dili na ni sa alang kanato mga magtuto. Alang sa mga di magtuto. Here is an admonition to you, unbelievers. Ang tao nga mo sa likway kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Gipakasama siya sa usa ka tawo nga mubuo og gasolina diha sa iyang kaliguanan, iyang bathtub. Unya iya kanang duslitan, sindihan niya og kayo, uban niya na, unya mudaib siya niya na. He's like a person who is like a person who puts gasoline in the bathtub and set it on fire with him on it. Now, inumdong ka ba sa akong giingon nimo nga na ay gitawag og World Wide Web sa matag magtotoo aron dili siya malingla, dili siya mabutahan sa mga mini nga mga doktrina. Unsa man ni? www.believer.com. Okay? Ang unang W, what do I believe? Unsa may akong gituuhan? Ikaduha nga W, why do I believe it? Ganong mituo man ako niya na. Ikatulo nga W, asa man na makaplagi diya sa balang kasulatan. Where is it found in the scriptures? Ako balikon. www.believer.com. First W, what do I believe? Second W, why do I believe it? Third W, where is it found in the scriptures? Now, niya po'y ako na po ning isgutan kaninyo apan basun og nakalimot ka na. Niya ay prinsipyo nga angay natong hinumduman. Ang usa ka tawo nga nataw sa makausa,
mamatay kini siyag makaduha. Apan ang tao nga tao og makaduha, mamatay lang kini siya og makausa. Nakasabot ka? Okay, in English na to ni. A person who is born once, kasara, is going to die twice. But a person who is born twice is going to die only once. Na I think murag klaro-klaro na to. Apan hinumdumi po ni. Ang Kristyanismo was never intended to be merely a fire escape from hell. Dili kay pang-iskapo lang nimo gikan sa impyerno, dili. Being born again, mao kini ang sinugdanan sa imong tibuok nga bag-ong kinabuhi. Being born again is the beginning of a whole new life. Ang mga Kristohanon gimanduan sa pulong sa Diyos diya sa 2 Pedro 3:18 to grow up in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao ni atong gibuhat. Adlaw-adlaw nagatuon kita sa pulong sa Dios. Kay mao kini ang protokol, mao kini ang proseso nga ang atong kalag makatubo. Pinagi sa itong pagkatunog dugang mga doktrina, kini ang proseso pamaagi nga gitudlo kanato sa Dios pinagi siyang pulong nga ang atong kalag magatubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. Now, I think I have already discussed with you kining napulo ka mga kondisyon bahin sa kaluwasan. 10 conditions of salvation. Number 1, possession of human life. Okay? Ang imong pagpanag-iya sa tawhanon nga kinabuhi. Genesis 1:26 ngadto 27. Ikaduha, God consciousness, nga atong pagkasayod nga naay Dios. Ang atong pagkaalinggat naay atong murag mubati nga naay Dios. That is God consciousness. Psalm 19:1-6. Ikatulo, spiritual death of the entire human race. Thus, man needs regeneration. Kinahanglan siyang mga tao pag-usap. Titus 3:5. Ikaupat, doctrine of universal grace. Romans 10:1-6. Number 5, positive volition toward God consciousness. John 7:17, Jeremiah 29:13, Acts 20:21. Number 6, appropriation of salvation. Pagdawat nimo kaluwasan. Jeremiah 29:13. Number 7, provision of salvation. Finished work of Christ. Kini. Romans 5:8, 2 Corinthians 5:14, 1 or 1 John 2:2. Ug ang ikawalo, knowledge of the gospel. Romans 10:14. How can one believe without the knowledge of the gospel? Satan is blinding the minds of people not to believe in the gospel. 2 Corinthians 4:3-4. Number 9, doctrine of common grace. John 16:8-11. Unya, sub-topic ni letter A, blasphemy or slander against the Holy Spirit. Pagpasipala o slander against the Holy Spirit. Luke 12:10, bahin kini sa the unpardonable sin. O ang letra B, resisting the convicting ministry of the Holy Spirit. Acts 7:51. O ang number 10, positive volition toward the gospel. Acts 2:38. Now, sa atong
giusgutan nga plano sa Dios. Kitang mga magtotoo, patubuon ang atong galak, of course. Ug nasayo na kita nga dunay tulo ka spiritual growth. Okay? 3 levels of spiritual growth. Review gyapon kini. Ang nag-una ni baby believer. Ikaduha, sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, makakabot ka sa ikaduha, magitawag og adolescent stage. Okay? Ikaduha ng level. Adolescent stage, hingkod ka na. Pagpadayon nimo, ala, sige, padayon siyang pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw, makabot na gini mo ang ultimate goal of every believer, which is spiritual maturity. Hamtong ka na. Mao ka na ang 3 levels of spiritual growth. So, kadtong mga bata pa, mao ni gitawag ni Pablo nga mga awa pay buot, still babes in Christ, and they are controlled by their old sin nature pa. In other words, the babes in Christ are not going spiritually. I mean, not growing spiritually. Tungod kay they have wrong priorities in life. Kay kita kung mga magtotoo, gikinahanglan nga mo aplikar na kita sa mga pulong sa Diyos nga itong nakatunan ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. Dili kay i-aplikar kini sa kasinatian, i-apply nimo ang imong kasinatian ngadto sa doktrina. Bali. So akong balikon, believers should apply doctrine to experience, not apply experience to doctrine. Kaya we should know how to move towards spiritual maturity. Pinaagi lamang. Nining atong gitawag spiritual momentum, spirituanong pagbuylo, pagsibog ang tusunahan. Advance. Meaning, a believer's building up spiritual muscles nga kining maong magtotoo makatubo spiritually. O unsa man ang one of the basic elements and provisions to live the unique spiritual life, rebound. Ayaw na nakalimti. Ang rebound, pagsugid sa itong mga sala. Usa kini sa mga sinugdanan yung mga elemento o mga kasangkapan gihatag sa Diyos kanato aron kita makakinabuhi dining talagsaon nga espirituanong pagkinabuhi. Itawag og eusebia. So, gimanduan kita nga magapuyo kita diha sa atong dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasphere. Kay mao kini ang atong dapit nga naay gahom. Just as the prototype divine dynasphere was our Lord's place of power atol sa iyang una nga pag-ani. Hinumdumi. O basig nakalimot na po ka, ang napulo ka mga kasangkapan sa Dios nga mga paagis pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Kunya, sa atong pagpadayon, sa atong spiritual momentum, na atay mga punto din yung atong ihatag kanimo. Operation PMA, hinumdum ka? P, perception. M, metabolization. A, application. So, sa ato pa, perception, ang atong pagkatuon, pagtuo, gamit sa pulong sa Diyos. That is perception. Unya, ang atong pagtuo na nini, aron kini galingon na kini sa Espiritu Santo, that's what we say in English, metabolization of Bible doctrine, o kana, mahimo na yung tinuon sa itong kinabuhi, o ato na kanang maggamit sa itong adlaw-adlawng pagkinabuhi, nga espirituanon. Metabolization of Bible doctrine, unya ang A, application. Nga itong paggamit na, niini, nga mga pulong sa Dios, nga niya na sa atong alimpatakan, aniya na dinhi sa kasing-kasing, kardiya, the frontal lobe of the believers unsa mental
capacity sa paggamit na niini. Application of Bible doctrine to experience. Mao kini ang mga process o proseso sa atong pagtubo ingon nga mga Kristohanon. Unya ato usab nga hisgutan bahin ng Operation Z. Okay? I don't have to re-explain this. Timan ikadtong spiritual spiritual skills. Tulo kini. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Giatbangan kinig tulo pod ka arrogant skills. Nga gitawag og self-justification, self-deception, o self-absorption. Kung mainungdan nga si Apostol Pablo, dili siya makatudlo ngadto sa mga magtutuo sa Corinthian believers, tungod kay kini sila mga karnal. Dinha sila mga mental attitude sins nga gihuptan, which are converted to strife, mga panagbingkil. They were walking like mere men. Ang kining mere men, unbelievers. See? So, they are controlled by the what? The old nature. Mo'y nagadumala silang kinabuhi. Mo'y nagadasig kanila. A believer who is carnal, panagawi siya sama sa mga unbelievers. You see? Di na ni mo mailan na ba? Ang mga karnal nga mga magtotoo, maglisod ka nagpag-ila o tinuod bagi silang magtotoo. It's hard. They walk like mere men, unbelievers. And they will tend to be legalistic and self-righteous. Walking din higon, kininging walking pag kanang di man ka paglakaw, paggawi. Sa original nga Grigong pulong is peripateo. Kaya ang walking din nagkahulugan, not how we walk, not how we talk, how we act, but what is inside our mental attitude. Mao kana ang tinuod nga kahulugan sa walking. Og ang phrase nga mere men, kini na kahulugan nga ikaw gidumala sa imong kinayang makasasala. O ikaw karnal, reversionista, o nagkinabuhi kag sama sa kinabuhi sa dili magtotoo. You're living like an unbeliever. Although, kining maong magtotoo karnal, mawa ang iyang kaluwasan, ha? Sabtagi na. Although this believer is carnal, he has not lost his salvation. Once saved, always saved. God still loves that carnal believer like the way that He loved him when he was still inside the divine dynasty. Karon tuwa naman siya sa CD, cosmic dynasty. God still loves him. Dili mausab ang gugma sa Dios. Inumdumi kanunay sa paggamit sa rebound technique. Kaya mao kana ang recovery technique, recovery provision. Gisangkap na sa Dios alang kana to mga magtotoo. Unsa katutong 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kaya right after you rebound, you are back in fellowship with God. Balik na po ka sa imong pakigambitay sa Dios. Now, kini kong 1 John 1:9, nag-una kini ang pulong nga F, IF. Unsa may but pa sa butang F? Condition, right? Now, kining F dinhi sa maong bersikulo na gipaymutang sa Grigong lingwahe sa ikatulo nga class condition. Third class condition. Kay if it were true, mo na protesis
condition. If it would be true or it would not be true, mao na ikatulo nga class condition. Then the result, apodosis, resulta of confessing our sins to God the Father. Only a believer can use rebound. Di man niya, dili ni magamit sa mga di magtutuo. Dili sila magagamit ni. Asking forgiveness gani is not legitimate. Hinumdum ka ba? It's not legitimate to ask forgiveness. It is only confessing homologeo. Unsa sabot sa homologeo? To cite, to name, to enumerate, to acknowledge, to admit. Mao ni mga synonym sa confess, pagsugid. All our sins, unsa, were judged at the cross. Gihukman man ang tanan natong mga sala didto sa cross samtang nagabitay ang atong Ginoong Hesukristo. Ilang ilansang. Gani kining pagpinitensya di na kinahanglan. Penance is not needed. Why? Ibaw nga no? Tungod kay wa man magasulti ang Dios kanato niini. God does not tell us so. Why? Tungod kay si Ginoong Jesucristo was already judged at the cross. Umana. Gihukman na God si Ginoong Jesucristo dito sa cross. Mabito to si David dun sa iyang isulti. I have sinned against you only. Na sa Salmo 51:4. So, kitang mga magtotoo, by the way, are all royal priests. Mabito ng kitang mga magtotoo are believer-priest. Magtotoo-sacerdote. Royal pag yun. Ngano magiging na may royal? How come that we claim that we belong to the royal family of God? How did we acquire that royalty? Tungod sa pagkahari sa mga hari ni Ginoong Jesucristo. Na? He was the King of Kings and Lord of Lords. Ug siya, unsa? Nagatukod sa iyang gingharian din sa kalibutan. Kita ang iyang gingharian ang mga sakop sa unsa? Katuigan sa simbahan. Believer priest kita. And so therefore we believers are responsible for our sins to God only. Ngadto sa Dios lamang. Ug mahinungdan nga kita kinahanglang musugid sa atong mga sala ngadto sa Dios lamang, since we are royal priests. Sabot, mga harianon kitang mga saserdote o pari. Now, ang Dios, by the way, dili lamang kay siya matinumanon, kundili unsa. He is not only faithful but just to forgive us our sins. Now, nainumdong ka sa 1 Pedro 2:24, unsa gisulti? Abrihing imong Biblia. Atong abrihan. 1 Peter chapter 2 verse 24. Nagkanayon kini sa English. He himself, kinsa man himself, si Ginoong Jesucristo. He himself bore our sins in his own body on the tree, so that we might die to sins and live for righteousness. By his wounds you have been healed. Now, tuod no balik ra gud ta nitong 1 John 1:9. Kining 1 John 1:9. Dili ni lisensya sa pagpakasala. Narabay uban nga ilang gi misinterpret ni. Mayon sila sugid mo mga sala. Silang nabitaw 1 John 1:9. Unya ra gud. Now,
Ang uban, dili usa sila musugid kay murag naggilok pa sila sa pagbuhat, pagdugang mga sala. In other words, ilang gihimo ang 1 John 1:9 nga lisensya sa pagpakasala. Tiyaw mo na, pagtuis nila nini. First, paminaw. Paminaw na gyud nini. 1 John 1:9 rebound is not a license to sin. It is a license, however, it is a license to what? To serve. Ayaw nakalimti, ha? So, it is not a license to sin, it is a license to serve, pag-alagad. Kaya sabi mo, samtang si Ginoong Jesucristo gihukman dito sa cross tungod sa atong mga sala, ang hustisya sa Dios natagbaw. It was satisfied. Thus, He now can forgive us when we trust in Christ as Savior. Sabot? Kay kita niya naman ta sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, right? Phase 2. We are believers in time. Ug ang Dios already has provided us all the assets, tanan nga mga panginahanglan, ngayang kasangkapan hatag na gyud sa Dios kanato in order for us to fulfill God's plan niini kaduhang bahin sa plano sa Dios. Ug ang tanan nagaagad lamang sa grasya sa Dios. Everything depends on God's grace. Kaya ang grasya as we know it is God's policy. Sabtag yun na. Ang grasya sa Dios nagasugod gyud to move in our life, gikan gyud niya itong higayon nga atong gidawat, gituuhan si Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Oh, by the way, niya atong gamayng koreksyon niya na nga ang grasya sa Dios nagasugod sa paglihok sa atong kinabuhi from the point of salvation. Of course, gikan gyud tong higayon nga atong gituuhan si Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas to the point of physical death. Ngadto na sa ikamatay nato physical. Pinaagi sa dying grace. Now, duha ka klase ang kamatayon sa magtotoo. Dying grace or sin unto death. Unsa man ning dying grace? Kining dying grace mao ni ang kamatayon sa kamagtotoo kinsa mananaog nga magtotoo, a winner believer. Nagakabot siya sa espirituwanong pagkahamtong o siya ning graduate, i-promote na sa Dios ngadto sa phase 3. Kay panahon na nga kuhaon na siya sa Dios. God's timing is always perfect. Mao na dying grace. Apan ang lain nga klaseng kamatayon, sin unto death, kamatayon kanas magtotoo kinsa napakyas sa pagtuman sa plano sa Dios ang kinabuhi ug mao nga gikuha sa Dios bisag di pa panahon niya. Okay? Kay wa na siya pulos din sa kalibutan, wa na siya makatuman sa mando o sa kabubuton sa Dios dinhi sa kalibutan. So, mao ka na gitawag og sin unto death. Okay? Apan, nagkamatay niya sa langit siya. Now, ang atong Kristiyanong kinabuhi, dili gyud makalihok kanang abante nga tusunahan. It cannot move an inch forward apart from learning Bible doctrine. Mao na. Apart nini nga itong gibuhat na dawalaw, pagtuon sa pulong sa Dios. Without it, dili gyud kita makalihok even an inch forward sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Ato ni ipadayon ugma o ayaw sipyat sa sungpay nini. Nini nga atong pagpadayon sa pagtuon nining plano sa Dios. Magampo ta. Ako kang pangutano ni Gala.
Higala kung itawag nimo kay dili ka pa man igsuon nako, dili ka pa man magtutuo. So higala, kung ugaling mamatay ka karon, nahibaw ka bag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan. Now ang Biblia, ang pulong sa Dios nagkanayon ra ba nga imo kanang may bawan. Ipangutana ta kahigala ning maong pangutana. Tungod kay kini maong labing minungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So pangutanon ta kanini, luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka ba o sa katalahuron o dalay kong kinabuhi. Maing tao ka o unsa, kung dili luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon ini, kinahanglang maluwas kita. Mga buhat 16:31, Juan 3:16 ug 36. Higala. In order for you to get saved, una sa tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw usa ka makasasala. Admit that you are a sinner. Kaya matud pa sa Roma 3:10 ug 12, kaya ang kasulatan nagingon wa gyud tawo nga matarong. Way nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Kung nahimo silang dautan, wala bisan usang nagbuhat og maayo. Wala bisan usa. Kaya nagasala ang tanan ug nailayo sa imaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka si maya sa Dios. Ug mo na hinungdan nga di yun nimo matuman ang mga kinanglanon nga iya sa Dios aron ka may langit. Busa, aron ka may langit, usara ang imong buhaton. Wa nailain. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ang Tinuo duha ray imong kapilian. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas ug ikaw maluwas? Or musalikway ka ba kaniyang manluluwas ug ikaw mahinukman? So pili. Apan sabta ang gisulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkanayon nga ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, pahinumduman ka nako, higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining laing higayon nga among gipahimuslan ang imong grasya. Grasya ang among pagtuon sa imong pulong. Grasya nga buhi pa kami nining among lawas. Grasya nga nagpahimulos pa kami nining tanan. Bisan dili kami takos. Dada kami pagbalik ugma dinhi o Dios aron kami makapadayon nining among spiritual momentum. Pinagi sa Bible study sa YouTube ug pinasiugdahan sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na magipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.